in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, upat patay sa pinusilay sa lungsod Samlang, Cotabato. Duha niini, miyembro sa PNP. Otoridad, dunay abiso aron malikayan ang disgrasya sa dalan, labi na karong holiday rush. Relief assistance nga gipadala sa Davao City Government na dawat na sa probinsyal nga kagamhanan sa Bohol alang sa mga naapektuhan sa bagyong Odette. O PUJ driver nang libre og pliti sa iyang mga pasahero atol sa iyang birthday. Sa detalye sa ato mga balita, patay ang mag-igsuon human gipamusil sa mga armadong nakamotorsiklo kaganihang buntag sa barangay Bialong Lungsod, Samlang, North Cotabato. Apan napatay usab ang mga responsable dihang nakabalos og pusil ang usa sa mga biktima nga nasayrang mga pulis DI nga nagpahigayon og surveillance operation. Nasayran nga ang usa sa mag-igsuon adunay warrant of arrest sa kasong murder. Ani ang report. Nakuratan ang mga residente sa Purukuan, Barangay Bialong Lang, North Cotabato kaganihang buntag. Diyang gisulong sa duha ka mga armadong nakamotorsiklo ang karinderya sa mag-igsuong Gerson Ray ug John Kevin Papna kaganihang pasado alas 5 sa kaadlawon. Subay sa report, milipot sa likod sa karinderya ang armado ug unang gipusil ang manghod nga si John Kevin nga nagluto para ibaligya sa karinderya. Nabantayan sa magulang nga si Gerson nga gipusil ang iyang manghod. Mikuha matud pa kini og pistola ug gipusil usab ang nagbaril sa iyang manghod. Wala pa mahuman ang pinusilay kay sa likod sa karinderya nagpwesto ang giingong lookout ug nakigpinusilay kang Gerson ug parehong naigo ang duha hinungdang nangamatay kini. Upat tanan ang namatay sa pinusilay, ang mag-igsuong Papna ug duha ka mga responsable nga nasayrang mga miyembro DI sa Philippine National Police. Nga mao sila Police Chief Master Sergeant Fletcher Lynn Dominic L. Pido ug Police Staff Sergeant Arman Bada nga na-assign sa Kidapawan City Police. Nga niadtong tungura, nagpahigayon og surveillance operation kang Gerson Ray Papna nga adunay warrant of arrest sa kasong murder. There is an implementation of surveillance operation in relation to LOI Manhunt Charlie, which is yung PNP campaign on wanted person. So, unfortunately nga, while in the course of the surveillance operation, nagkaroon ng armed confrontation, which resulted to the untimely death of the two operatives of Kidapawan City Police Station and itong dalawang magkapatid din na sina Gerson Ray Papna alias Kurata, which is ito yung may standing warrant of arrest for murder, at saka itong nakababata niyang kapatid na si John Kevin Papna. Ang question lang gud ako, paano nila masabi nga nag-serve sila? Duha lang sila ka tauhan sa PNP. Nakamotor pa sila. Tapos ang pag di atake man gud nila dayon, ma'am. Tapos mistaken identity pang una nila nga gi-shoot. Oo lang na. Oo, ang manghod niya. So una namatay ang manghod? Oo. Base sa Facebook post sa PRO2 of North Cotabato, nagpaabot na sila sa ilang pahasubo ngadto sa pamilya sa duha ka pulis. Hasta ang mga pulis sa lain-laing municipal police station sa North Cotabato nagpaabot sab sa ilang simpatiya ngadto sa pamilya sa duha ka pulis.
Nakauli na ang kapinduha kagatos ka mga individual nga stranded sa Dinagat Islands atol sa Bagyong Odette tungod sa gihimong ferry mission sa Philippine Coast Guard. Samtang ang mga lokal nga kagamhanan sa Davao City ug Butuan padayon sa pagpang-apod-apod ug relief assistance sa mga biktima sa bagyo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sayo sa buntag kaganiha Disyembre 22, gidawat sa Office of the Provincial Social Welfare and Development sa Bohol ang mga relief goods gikan sa Davao City Government. Alang kini sa mga naapektuhan sa Bagyong Odette sa probinsya. Gawas sa Bohol, nagpadala sab og hinabang ang Davao City LGU sa Cebu, Leyte, Dinagat Islands ug Negros Occidental nga grabeng naapektuhan sa bagyo. Dunay team alang sa Leyte nga mibiyahe niadtong Disyembre 19. Samtang ang para sa Bohol mibiyahe niadtong Disyembre 20. Ug kagahapon, Disyembre 21, mibiyahe ang laing team alang sa Dinagat Islands ug Negros Occidental. Ang mga gipadalang relief goods gikan sa syudad, gilangkuban sa mga sinakong bugas, kinarton nga canned goods, mainom nga tubig ug ubang donasyon gikan sa mga pribadong sektor. Sumala sa LGU, plano sab niini nga magpadala og hinabang sa uban pang lugar sa nasod nga apektado. Sa Butuan City, nagpadayon ang pang-apod-apod ug mga hinabang sa mga nabagyuhan. Nang apod-apod usab og kapin 600 ka mga food packs ang District Congressional Office sa nagkadayang lugar sa syudad. Ang relief assistance alang sa mga residente sa syudad nga naggub-an og mga panimalay ug nawad-an og mga panginabuyan tungod sa bagyo. Sa Dinagat Islands, nagpahigayon og ferry mission ang BRP Sindangan kagahapon Disyembre 21 kauban ang kapulisan sa Police Regional Office 13. Luwas sab nga nahatod sa Philippine Coast Guard ang 250 ka mga stranded individuals gikan sa San Jose Port, Dinagat Islands, paingon sa Port of Surigao City. Nasa kayusab sa ilang barko ang 22 ka mga motorsiklo ug usa ka bisikleta nga gipanag-iyahan sa mga na-rescue nga mga individual. Ang ferry mission sa Dinagat Islands lakip sa halapad nga operasyon sa Philippine Coast Guard subay sa direktiba sa Pangulo nga gamiton ang tanang assets ug resources sa nasudnong panggamhanan aron daling matabangan nga makabarog balik ang pamilya nga hilabihang naapektuhan sa Bagyong Odette. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Patay ang driver sa motorsiklo samtang samaran ang angkas niini human mabanggae sa nagsunod nga truck sa lungsod sa Malalag, Davao del Sur. Nakakustodiya na karon sa Malalag Police Station ang truck driver nga posibleng mag-atubang og kaso. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Sa mga litrato nga kuha sa Malalag Municipal Police Station sa Davao del Sur, makita kining motorsiklo nga halos napasok na ilawom ni ining dump truck sa Purok 4, Barangay Tagansuli, Udto sa Disyembre 21. Sumala sa traffic investigator nga si Police Senior Master Sergeant John Lucanyada, patay ang 21 anyos nga driver sa motorsiklo nga giilang si Moray Jake Abdul. Samtang samaran ang 30 anyos nga backrider nini nga si Jerome Pangulo. Ang duha pulos mga residente sa General Santos City. Sa investigasyon, gasubay sa parehong direksyon paingon sa Jansan ang motor ug truck apan nadumbulan sa truck ang motor dihang apiki kining mibalik sa iyang dalan human nisulay og overtake. Overtake ka sa right side sa truck, naipit na siguro sa kuwan kay kung kadahon man ang dalan motor gasok sa truck nga ang driver no natayan sa ligid. Swerteng pangos ug bunog sa lawas lang ang naangkon sa backrider nini nga si Pangulo. Kinsa daling nadala sa ospital ug padayon karon nga nagpaayo. Gikustodiya na karon sa kapulisan ang 42 anyos nga driver sa truck ug residente sa Digo City nga si Enrique Aninyon. Kinsa posibleng magatubang og kaso ug galing di magkaariglo sa pamilya ni Abdul ug Pangulo. Ang truck na sa stasyon at iprong driver niya pagpagaling siya sa tungod yung posisyon nila sa bahay sa Kaitabo. Requesting prudence resulting from side o direct. Abiso sa kapulisan sa mga motorista ug behedor labi na karon nga holiday season kanunay mag-amping ug magpabiling alerto sa pagmaneho aron malikay sa aksidente sa dalan sama niini.
do na may kaayuhan nga sayo nga moabot sa padtuan, apan mas importante nga luwas ug buhi kita nga makauli sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Bagong himugso nga batang lalaki napalgan sulod sa usa ka sanina nga gibitay gawa sa usa ka payag. O bayanihan bakunahan to nga nadilatar tungod sa bagyong Odette gitapos na karong adlaw. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga mosamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Napalgan sa usa ka pamilya sa lungsod sa Montevista, Davao de Oro ang usa ka bagong himugso nga batang lalaki diin natultulan nila nga gisulod sa sanina nga gisabit gawa sa payag ang bata dihang mihilak na kini. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Ordinaryong litrato lang nga tan-awon kining hulagway nga kuha ni May de la Peña. Apan, matod ni Renato de la Peña, ang igsuon ni May ni ining puti nga sanina nga gisabit sa payag, gisulod ang usa ka bagong himugso nga bata. Natultulan nila kini alas 11 na kagabi, Disyembre 21, doon lang sa ilang balay sa Bangkirohan Norte, Montevista, Davao de Oro, dihang mihilak ang bata. Wala man sa silupin, sanina lang siya sa lalaki nga gihimog. Duyan niya ba? Walay suot nga sanina ang bata, dihang ilang napalgan, nga gituuhan nilang natugnawan na, busa, mihilak. Duda ni Renato, tagalaing lugar ang inahan nga miabandona sa bata. Kalaing lugar na siya, sir, kay diri, mapam, na itong siya itong ibuto niya man, wala siya bata. Imusog siya niya, wapo buta ang bata, sayang kayong ginikanan to, yung gibilin. Gitugyan na sa pamilyang De La Peña, ngadto sa Department of Social Welfare and Development ang bata. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Nadakpan sa pagpangronda sa kapulisan sa Digo City, Davao del Sur ang upat ka mga suspect nga naduhig sa paggamit og pagpamaligya og iligal nga droga. Usa sa mga dinakpan anak sa retiradong pulis. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero.
Bisan holiday season na, wala giundang sa kapulisan sa Digos City, Davao del Sur ug PDEA ang pagpangronda. Nagpahigayon og drug bust nga miresulta sa pagkasikop sa gikonsiderar nga top 10 sa Rehiyon 11. Disyembre 21 sa gabi, nasikop ang usa ka Julius Vincent Galios. Human kini napalitan og 1,000 ka pesos nga balor sa gituang shabu sa ginintahan ni ining balay sa Lopez Haina Extension sa Barangay Zone 1. Si Galios, kinsa anak sa retiradong pulis sa syudad, gikonsiderar nga top 10 high value target sa Rehiyon 11 ug maoy target sa operasyon. Kanhinang nadakpan si Galios sa susamang kaso apan nakagawas kini tungod sa plea bargaining. Tinuod na si Julius Vincent Repito Galios, anak pa gani ni atong retired police. Nadakpan na ni sa una, na-release siya through plea bargaining agreement. Gidakop sab human na abtang nagpat session sa balay ni Galios. Ang kauban og silingan niini nga silang Ray Lamera og Laming Garcia. Nakuha gikan kanila ang 7 ka sachet sa gituang shabu nga mitimbang og 0.87 grams kung mukabat sa 13,050 pesos na estimated market value. Disyembre 22 sa kadlawon, nasikop sab ang usa ka Rinalin na malatandang didto sa Rojas Bataan Street, Barangay Playa ning syudad. Nakuha gikan sa suspect ang usa ka sachet sa gituang shabu ug ang 1,000 ka pesos nga marked money. Gawas pa sa laing 2 ka sachet nga nakuha gikan sa iyang posisyon. Tingkagol na sa selda sa Digos City Police ang mga dinakpan, kinsa nakadaktang pasakaan og kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act ngadto sa korte. Ang Digos City adunay 26 ka mga barangay, apan unom pa lang niini ang na-drug cleared sa otoridad. Aminado ang PNP, dunay gihapon sila'y kakulangon bisan pa man aktibo sila sa pagpanakop. Supposed to be from 2016, dapat ang na-cleared na natin, andyan na tayo dapat sa 80%. So mabagal. Ang isang reason dito is yung pagkandak ng SIBRAP at yung pag-process ng mga polis. May kakulangan kami, inaamin namin. Yung pagpukpuk ng polis, pag-follow up, pagpukpuk ng polis sa matag barangay. Tungod ni ini, gipaniguro na sa PNP nga bisan pa man karong holiday season, magpadayon sila sa ilang trabaho. Lakip na dinhi ang pagsumpo sa gidaling droga sa ilang area of responsibility. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Bisan pa man sa gibiling danyos ni Bagyong Odette ug sa pagkadilatar sa schedule sa Bayanihan Bakunahan Phase 2, padayong gihingusgan karon sa Department of Health sa Caraga Region ug Provincial Health Office sa Agusan del Sur ang ikaduhang hugna sa vaccination batok COVID-19. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Niadtong Disyembre 15 hangtod 17 unta nakaschedule ang ikaduhang hugna sa Bayanihan Bakunahan sa nasod. Apan tungod sa Bagyong Odette, gioktabag kini og gipadayon lang niadtong pitsa 20 hangtod 22 sa Agusan del Sur. Mas gidagsang pa sa mga residenteng buot magpabakuna ang nag-unang vaccination site sa probinsya. Lakip sa mga nagpabakuna si Pasencio Soquete, maintenance cutter sa DPWH. Nalipay ko ani sir kay nauma sa mong trabaho pa. O na kuan ko ani nga nauma na. Pangitawon mo gyud ani. Samtang si Maria Francisco giobanan ang iyang anak nga minor de edad alang sa iyang ikaduhang dose. Silang tanan sa pamilya bakunado na. Oh, nalipay ko sir. Ano man mo? Kaya para safety na mitanan. Sa syudad sa Bayugan, mas nahimong paspas ang bakunahan tungod sa tabang sa mga nagkariang ahensya sa gobyerno. So far sir, okay kayo ang flow sa ato sa Bayugan City. Natay mga staff from the City Health Office, BFP, PNP, and of course the BGMP nga nag-assist sa kanang kalinaw sa mao nga mga linya sa atong mga tao din hiya sa gym. Sumala sa Provincial Health Office sa Agusan del Sur, kapin sa 60,000 ka mga tao ang target nilang mabakunahan sulod sa tulog ka adlaw, kung kapin 15,000 kada adlaw. Busa, 15 ka mga mobile vaccination teams ang gideploy sa Provincial Health Office. Sa unang bayanihan bakunahan ni adtong Nobyembre 29 hangtod Disyembre 1, kapin 105,000 ka mga individual ang target sa probinsya. Diin kapin 99,333 ka mga individual ang nabakunahan kung 94.57% sa target. Human naman ang bayanihan bakunahan Phase 2.
Magpadayon gihapon ang mga health offices sa matag munisipyo, syudad o probinsya sa nasod sa pagpangbakuna aron magkabot ang herd immunity ug mabalik na sa normal ang tanan. Arjun sa Valderramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Gidaig o gipasalamatan sa iya mga pasahero ang gitanyag nga libreng sakay sa usa ka PUJ driver atol sa iyang adlaw nga natawhan. Wala man naka-income, malipayon sab nga nakahatag og birthday treat ang PUJ driver sa iya mga pasahero labi na karong panahon nga dunay pandemya. Busa plano niya nga mohatag pa og laing hugna sa libreng sakay karong adlawng Pasko. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Alas 8 sa buntag hangtod alas 5:30 sa hapon, kada adlaw ginapasada ni Christopher Villaver ang iyang gipanag-iyahang public utility jeepney nga may rutang Matina-Aplaya sa Davao City. Dinhi niya ginakuha ang para sa pangadaw-adlaw nga panginahanglanon sa iyang pamilya. Dunay higayon nga mukita siya 1,000 ka pesos. Apan, duna sa higayon sa marong pandemic nga mas ubos pa niini. Apan niya tong Disyembre 13, wala niya huna-hunaa ang iyang inadlawng kita ug mahal nga presyo sa petrolyo sa pagpamasada. Tungod, iya man kining adlaw natawhan, mihanyag siya og libreng sakay sa iyang mga pasahero. Gibuhat na ako siya para malipay pod ang mga tao bisan sa pandemic nga naikalisod. So adunay isa ka libreng sakay para sa ilaha. Pero meron na akong gipunahuna, maghinayang jud ko sa akong income. Pero nag-change akong hunahuna ato nga sa gamay ra man nga kantidad nga mawala sa kuha. So dili ini sakit sa kuha ang mawala sa karon nga panahon kay ang income perminti nako makita. So ang gasolina mubalik sad sa kuha dayon. Nalipay og nagpasalamat ang iyang mga pasahero nga wala niya paplitiha. Sama na lang ni Christine Calle nga gipost pa sa iyang social media account ang iyang dakong pagpasalamat. Kay dako ang iyang natipid sa ilang pamasahe padulong sa iyang Gurin area tungod sa libreng sakay. Wala na'y nauli nga income sa iyang pamilya niadtong adlaw. Nabati pa ni Villaver ang dakong kalipay nga makahatag og gamayng kalipay sa uban. Busa plano niya nga himuon na kini sa iyang matag birthday. Himuon na ko ni siya matag birthday na karon. Kung napay franchise ang sakyanan di pa mawala. So buhaton ko ni every year. Beside ng every year kung naay lain nga higayon, buhaton ako para malibre lang sa mga pasahero mahatag. Dungan sa paghanyag niya og libreng sakay, hugot sab niyang gipatuman ang 70% capacity sulod sa jeep subay sa mando sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB. Aron luwas ang tanan ug dili mataptan sa virus. Karong Disyembre 24, plano na usab ni Villaver nga mohanyag balik og libreng sakay isip iyang pinaskuhan sa mga Dabawenyo aron bisan sa simping paagi mabati nila ang diwa sa Pasko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share, pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre,
mo subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines og sa app nga TikTok. Tulo ka adlaw na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!